Ay! Uy! Hala! Anong napangag bang ka, uy? Bubukuan, aligit mo da. Naligid ka? Oo. Asa? Sumita. Ari diri ko. Unsa man? Kaon sa kag nang kalong? O, dili. Ano man? Kaon tag nang ka? Okay pa man ka? Okay pa man ka? Oo. Ngano? Saya nga tong ngipon nimo. Asa man rong putulong? Abilin, abida ay. Nabilin sa kabinda. Kuha na to na. Kuha na to kaya to ipanangilong. Pangag in taon si Lulong mga idol. Kay naligid man ni siya in taon. Na disgrasya mga idol tungod sa kahubog in taon. Na mauna lagi naman ni Chris TV. Sige maghuhubog-hubog. Wala man ko kay baho aning hitabuayin ko pisot. Kay namista man ni sila God. Kahibalo ka ni Lulong bisang asang pista tuwapod ni siya. Unya karon mga idol, akong gipangutan na si Lulong kung hungaw na ba iistorya. Hungaw na kayo na imong ngipon long. Oo. O istorya ni mo gawas ng hangin. Dili. Di istorya ko no is. Is. Oh. Pasti lang ahaka. Is. Is. Murag okay pa. Kuan kining tiki-tiki. Ang tutoy na. Kasana mo ay. Mututoy kag tiki-tiki. Oo. Sige kano, tiki-tiki. Tiki-tiki. Okay pa kayo mo storya si Lulong mga idol. Dili pa kayo tantong hungaw iyang ngipon. Nagsapo og sinina si Lulong mga idol kag gipanugnaw man ni siya in taon hadlok panuhuton. Unya karon iya mong paibawon mga idol kung unsay nitabo siyang ngipon. Aligid ko ay. Humbok. Asa ka naligid ka bida? Namista goro ka. Kano sa man pista? Ambay naman na. Ha? Mana mapisa. Mana, mo ni imong lagom diri sa naong. Oo. Lakay. Halalong oy, kakumpiyansa be ni mo oy. Wala mo kuyog yung misteriso. Na utong tubuang. Abiyaan mo ka. Mabiyaan ka. Sus, kakumpiyansa. Wala kay kuyog ganong nga. Wa kay kuyog ikaw Rosa. O di ba gani? Labi hubuga to. Grabe hubugan mo palabian din mo. Long wa ka magbilin para uli. Kali binjo ako. Humbok. Parehas mo duwa si kuyog mo. O tiso. Tiriso. Oh. Ang kuyog ni Lulong mga idol si Tiriso otro pa sa tong walay klaro. Pagka wala gyud klaro ni Musoy. Glalusay. Unya karon mga idol, akong gistoryahan si Lulong nga na ako'y ihatag niya karon. Na ako ihatag nimo. Ako day. Ha? Let's go on. Na ako ihatag mo lagi. Aligi. Kuara ko diyam. Ako ihatag. Dara. Ako ning ihatag ng iring. Oy, giling. Imo na ning iring lang oh. Ay, Di pinangga gini nako. ay, gulay. Ano man? Guniti lang. Ay, gulay. Nga. Imo na lagi ni. Ay, gulay. Maaga, oy. Dili mo dawat si Lulong sa iring akong ihatag mga idol. Kay hadlok man siyang paakon. Allergy po si Lulong aning iring mga idol kay hubakon man gud ni siya in town. Unya ako sing giingnan nga ganahan ba si aning lisosan nangka? Lisos nang ka. Ay, dili. Dili. Lahi gituyo aning Lulong mga idol. Kusuki nilakaw si Lulong mga idol. Murag excited na siya kung unsay akong ihatag niya karon. Oy man ni Chris TV, nagdali gyud na si Lulong siguro sa tike-tike. Basin ingko piso. Sa tanaw na ko aning Lulong na ughan na po ning iyang tutunlan karon. Wala pa ni siya motagam nga naligid tungod sa kahubog mga idol. Napangag si Lulong mga idol. Manoy Chris TV, duha ra man nakabukngi po na wag tang ilulong. Kuangan pa siguro na. Nagubog-hubog magmaayo ning tawanan god. Walay problema lulubot yo. Duha ra man pud to kabuok. Ang importante makainom og tiki-tiki. Unya karon mga idol, medyo excited na si Lulong. Kay magkuha naman ko sa regalo nga ihatag na ko niya karon. Excited na kalong. Dagko na kay glakang si Lulong mga idol. Kung mahimo pa lang iya na ning luparon. Hoy man ni Chris TV, unsa mo guna ihatag nimo ni Lolo? What's unlearn lang ka ingko piso, tan-aw lang kog kagod. Kung istoryahan ti ka, dili na ma-excited ang nagtan-aw aning kalakiha. Unya karon mga idol, ako nang kuhaon. Sa sports car nga red, ato na ning ablihan karon. Ayay. Arade ay. Hoy manoy Chris TV, unsa man na oy, electric pan man na. Dili man gud na mauing ko pisot, kani man god. Aralong, magamit ra ni nimo. Oy, busas. Oh, magamit ra ni nimo. Hindi, oy. Manakop man ka. Jote ka barangay ba? Ay, gulay. Ano man? Daan mo. Ano ya? Okay pa man ha? Dili daw ato ni Lulong ang pusas mga idol kay daan na lagi ko no in town. Dito mga idol, joke ra nang ako Pakatawaran ako na sa inyo ha. Ang importante malingaw mo ba? Unya karon tinuod na gyud ni mga idol.
Tara di ay. Sus! Walay daghang istorya mga idol, gidawat dayon ni Lolong. Dugay naman gud ni siya nangandoy ani intawon mga idol. Unya karon pa man ko nakabalik dire. Karon pa sad siya nako paliti. Manoy Chris TV, mura og lipay jud kayo si Lulong. Murag sangko sa langit iyang kahimuot karon. Pinangga man gud na nako si Lolong Lolobotyo. Kay wala na may ginikanan nagamuman niya karon gud. Iyan na lang ayaan og uyukan maoy nagtakuyod bisan intawon og nagkalisod. Ngandoy na siya ani? Crooks na long? Ganahan ka na long? Oh. Unya amo nang ablihan mga idol para masukod na ni Lolong sakto baka ani niya intawon. Isukod long, isukod. Unya karon akong gipangutan na si Lolong kung moinom ba ni siya. Dili na kami inom long? Libad ba? Oh, naligid na mga ka. Uy hala, wala pa man nimo tagam tawhana. Mahurot gid ni iyang ngipon ba? Unya akong giklaro og tinuray ba gid ni iya ha. Inom gyapon di ay? Yati kung magpapalit ko ron, mainom gyapon ka. Ini kebutuhan mo. Bisa pergi. Minum ko. Naunsa, palahubog gi kaining tawhana. Hoy Manoy Chris TV, mga palahubog jud kay imong mga barkada no? Si Kulapo, si Bayramon, og si Lolong. Mauna siya gitawag in kopisot og tres di piktuso. Unya naabli na gid mga idol. Sus, kita nindota eh. Kagwapo sa crook si Lulong. Sus, naapay dekorasyon. Ilis na lang siguro talong oy. Kari lang siguro imong daan long oh. Long, kari lang daan mo lang bi, akuan lang nabi. Makikilis na lang unta ko mga idol. Dili man hinuon mo sugot si Lolong. Pagkaninduta long oy. Grabe. Pero medyo burag barko ni mga idol. Kay dako raman kayo niya intaw. Bata pa man di ITL si Lolong pero medyo guwang lang og naong. Ilisdan lang ko ni sunod balik na ko mga idol. Mao malipayo ra gyapon si Lolong. Ngisi ra gud long. Palitan ti kag ngipon long. Palitan ti kag ngipon ba? Manguhar ta diya sa may sementeryo sa kuan, San Fernando. Minum doy. Minum doy. Pwerteng katawaas mga bata, mga idol. Nahimuot sila sa reaksyon ni Lolong. Unya karon mga idol, magjaging kuno si Lolong. Tistingan yun niya kuno karon. Kay sakto gid kuno kayo nga pwerte niyang kondisyon na. Bebe, sige daw kuno log, ato kunong tanawon. Oy, hala mo naman nagturo nga baka. Kanang nakakita og dumaga ba? Pwerte okay.